Hello, hello. So, maoro jay pagbalik na ako sa balay, gikan ko city. Kaya nag-purchase ko sa akong braces, Malaki ni problema basta magkataas na yung edad kay, kailangan na dyan mo bantay na mo kagalingon, mga kada gamayng changes sa imuhang na notice niyo sa imong kagalingon, marag di na nimo pwede onyo-onyaon gani. So, yun na nila akong ipon kay samtang magkatiguang tandag mo man itong mga ngipon eh. Anyhow, di na mo itong storyaan karon. Di ko ganahan niya. Mahurot akong tayo magstiraya sa akong ngipon. Perting inita actually sa Gawas like malitong ni uli ko sayo dahil kay usually ang dental clinic is dollar siya sa mall. Yan ato ko plano nga mo ito sa mall before mo uli pero nagluya ako sa kainit di madang kainit unsa naman ning world din di naman siya matabang well actually unlike naman ko sa summer din kay hello 30 ka tuig na ko din pero ambot ba murag mas lain yung pagkainit din apart from alimuot siya niya di ma-describe. Anywho, magstorya na tag kuan. Tarong nga topic. Unsa tong storyaan karon? Mo nay pangutana nga okay won sa itubag. Anywho, magstorya tag mga random nga kuan thoughts nga pwede na ako i-share sa inyo based sa akong experience or sa akong mga lessons nga akong nakatunan sa kinabuhi samtang na ako din sa abroad for 13 years o kung namagaling mo plano nga mo langyaw sa laing nasod pwede ninyo magamit as reference but not necessarily nga mo work ni siya sa inyo because lain-lain naman tag mga strategy sa kinabuhi, di ba? It could be nga ni work ni sa ko but doesn't mean nga mo work ni sa inyo and secondly kaya ako pang share sa inyo is medyo subjective pero based sa akong opinion I don't think na may sayop siguro kung ma-share ko sa akong opinion, di ba? Muna gitawag nga spirit of sharing unya sa pamaya ko storya nakalimot ko ka ng wala sa ko nag represent on behalf sa uban nga OFW nga nagstay o kadugayon din sa laing nasod o dili man sa tanan lugar pareho og sitwasyon, di ba? So kada lugar na lain-lain nga lessons yung makatonan, experiences, culture and all. So mo na siya. Disclaimer lang kayo, di ko ganahan nga balikan ko ninyo. Ako inyong pasanginlan anong nabulilyas sa inyong plano. Joke. Okay, magstorya sa akong journey katong 13 years ago katong ni-decide ko nga mo abroad. Well, actually sa Pinas medyo okay akong trabaho dito like naka-provide siya sa akong needs and wants. But then niabot ko sa point niya murag I know I'm capable of doing something more na nakaana ko sa akong self nga gusto ko i-challenge akong kaugalingong hantod asa ko kutob. Wala jud ko ingon nga I know daghan mga advices or mga vlogs niyo donggan nga kung lang yung ganun mo silang naso dapat prepared mo, which is true because katong time sa ako murag basta na lang niabot sa akong man gusto ko abroad nya nakakita ko kuan kailan ako nga it happened nga na nag-work din before sa Middle East kaya nakatabang sad sa ako sa pag-move din gasto yes actually lisod sad kuadto nga time financially kasi apart from na ako yung mga expenses sa Pinas o mga responsibilities ako sad i-balance akong sweldo sa mga kinahanglan ako nga i-provide like sa ticket padong sa visa
Um, sa pa man akong suryaan. Lisod siya. It wasn't that easy journey. It's more on like dili jud ko ingon prepared ato pero naa jud ko desire nga gusto mo langyaw sa laing nasod. Niabot ko sa point nga bahala na niya like I'll figure it out kay kung mag atong time kung mag-procrastinate ko murag wala jud mahitabo kay daghan kog worries, daghan kog kahadlukan, labi na naay maapektuhan dili lang akong kaugalingon kung ako to gi-push hantod sa pag abot na ko dinhi sa Middle East. Honestly, akong dalang kwarta is medyo limited kayo. And then, pasalamat lang sa ko nga na ako'y kaila din before nga nakatabang sa ako when it comes to rent o sa pagkaon nga somehow dili ganingon nga yung anak ka burden. Pero ako yung aim adto nga pag abot ako din is makakita ko og trabaho dayon because ang ato nga time dili pa man nga nakalisod mangitag trabaho din actually daghang trabaho din sa una tungod kay wala pa kay daghan kayong mga expats unya ang UAE before is amurag naghinay-hinay sila kuan kanang develop na siya pero amurag naghinay sila kuan ba panganab mga daghang opportunities ato nga time. So pag abot na ko din dili siya nga kanang kuan kanang nindot nga experience I would say because ang ako yung first word is unsaon ako kung dili ko kitag trabaho sa kabuan or unsa may mga challenges kung makakita ba kog decent nga trabaho. Daghan siya mga mas nadugagan ako ang kahadlok pag abot na ko dinhi. Pero murag ako is markabahala na lang ba nga wala sa jud kayon nga kanang nawad-ag pag-asa gani. Like sigaw pang apply online ilang proseso at is dugay kayo mo hatag og feedback nya di gani kayo nga kanang makakita din kag or kanang naay mo tawag din mo pang-apply mo online. So samtang gahawat ka hangtod sa matapos ang adlaw murag pangulbaan ka before tug nimo hangtod sa na niabot ang like 1 week na lang padong expire akong visa adto. Nitawag na ko nga mga companies naka-experience og interview ang usa ug ang duha ka interview nako ato nga time it happened nga lain na sa laing states nga sa Middle East medyo layo gani kung asa ako nagpuyato sa una like mo biyahe pa kag 3 ka oras imagine unya kato sa nga time dili pa yun nga accessible gani kayo ang mode of transportation so gidecline ako og ang akong gidawat adto nga time is katong sa bangko. Well actually mo na akong first experience din sa abroad nagtrabaho ko sa bangko and then mind you dili na kuha na ako maraglan of expertise or dili dyan nga mga akong kuan kanang career mga gipili pero gigamit na ako siya as stepping stone nga mo grow pa ko kay kato nga trabaho is medyo level entry siya. I mean igo rasad nga maka-provide siya sa akong needs but di jud ingon nga makahatag siya fully sa akong wants. So mong niabot kog 6 months adto nga kuan experience niya after 6 months nakita ko lang trabaho hangtod sa naabot ko sa current employer nako nga nagdugay jud kog naabot kog napo ka tuig so ang lesson na is that kung unsa may imong
um, opportunities nga nakitaan din sa abroad, like pangita og way nga dili ka mas stagnant gani nga just because mo ani mong trabaho nako karon doesn't mean nga mag-end up kani. Kay ako ang experience from bank nibalahin kog logistics then sa aviation, and di just sayon nga kanang interrelated gani, but nagbase siya sa akong, I think usa sa biggest factors experience, not necessarily related sila to each other, but depende man gud nimo kung saan nimo pag convince imuhang potential employer sa interview portion nimo. Si mong ayaw ilimit imong self na just because mo ni mong trabaho karon din sa abroad, like you have to be hungry for success, like dapat ambitious ka pangitag ways nga unsaan ning pag-develop imong self nga ma-achieve nimo ang imong gustong trabaho nga ma-achieve dinhi, because dili man siya yun nga imposible mahitabo. Like kung ikaw is a professional ka or regardless or undergraduate ka, pero tan-aw mo na kay potential nga mo grow pa dinhi, gamitan na, ayaw i-limit imong self. And for me it is important nga dapat surrounded gani ka og community or people dinhi sa abroad nga mohatag gani nimo kanang mo inspire nimo to go beyond sa imong limit, or mohatag nimo mayong influence and someone nga you can rely on. And it's important sad nga mag-build gani kag connection dinhi, not just sa Filipino community, but kailangan mo expand imong horizon, may pag-amigo kag from lahi, because that way murag ma-flexible gani imong cultural understanding. And for me it's important sad nga dapat i-polish din mo yung communication. What I meant by communication is that dapat hibaw ka mo storya sa sa Bisaya na, hibaw ka mo storya og kuan English, not just in a basic way, because kay tawag na kanang dapat imo improve imong self. Pasensya na mo sa akong pronunciation ha, kay mo pag-adjust sa akong braces, so sakit kayo gamay, so dili ko kahunat og pronounce akong words. So it's important nga imo jung kuanon imong communication. It's an advantage kung kuan ka nang hibaw ka mo story sa ilang sinaryaan, regardless kung asa man kang country. Pero English is important, especially dinhi sa Middle East. Amurag kung para nako ha, kung makita gani sa tao nga maayo ka mo communicate, hibaw ka mo deliver sa imong thoughts, like advantage kaya na sila. And this is why it's important nga surrounded ka og mga tuan kanang mga tao nga mohatag nimo good influence, kay mo na siya key nga somehow ma-achieve nimo ang imong gradually ma-achieve nimo ang gustong ma-achieve sa kinabuhi. So until now I'm not saying nga successful ko dinhi, daghan man sa kong mga ups and downs nga mga kaagi, because every day is a lesson experience man sad. O as time goes by, daghan sa kong mga bagong nakatunan or mga things nga nakatunan ako before nga until now nasayop gihapon ko. Pero it's a matter of like kung gi-acknowledge nimo ha ang unsa imo ang lesson nga na learn. Oh, yeah, daghan pa kay tag areas nga pwede natong istoryanan na, pero giduka nako. I think kailangan sa akong pahuway kay maoray pag-abot na ako gikan drive. Pero ting ini ta town bisan akong AC naka-on. So, poy sa ako kadiyot nya, kailangan sa akong magkuan. Maligo din matog sa ako kadiyot kay akong dagway murag di na may tsura. Sige, bye.